ganahan siya mag-travel. Yay! With them. Pero may parta. Hi mga langga! So, no edit vlog. So yes, welcome back again to our channel. So this is Jordan again and I am with my girlfriends. Hi! Ikaw si Thea and si Dia and ako si Joyka. So for today's vlog is among himo ng facts about me with my girlfriend. So muna siya ang among mechanics. Bitaw. Ako una, then sila yung istorya ang facts about na ako. And so on na siya ni Thea o ni Dia. Ni Dia. Hoy, naunsa ko na ako mga kauban. But by the way, shout out ni Ate Koy. Ate Koy. Nga, nanglibre o milk tea. Yes, ang milk tea na mo is gikan sa Ethan's Milk Tea Shop. Ethan's. Yes! So, super lami kaayo. And naa siya, ikuanday na YouTube channel si Don. So, okay, insert ching! So, you can also check her YouTube channel and yes, subscribe. So, muto siya. So, without any further ado, let's get started! Okay, mga langga. So, first nga musturya is si Thea. Si Thea, si Dia. Si Dia about na ako. So, si Dia, musturya siya 3 facts about me o si Thea po. So, go! Ang first fact na ni Ate Miljoy, mama niya si Auntie Julie. Okay. So, niya si Nanang Darling. Wow, perfect! Tayo, ano sa ba? Pat, ganahan kayo siya mga flowers na iyang ipa-dried ang mga flowers yung papatyo din. Manaladay. Tunay, tanan, forever. Okay, next! Ganun siya surprise. So, surprise ako ninyo. And ganahan siya mag-travel. Yay! With them. Pero may parta. Ganahan din mag-travel pero may kwarta na yun next. Ganahan siya magplano pero di madayon. So, drawing rataman, walay color. Drawing ratanan. Okay. Wow! Sketch up! Plano. Ako'y color. Si Dia. Wala. Okay, next is, kasi una ninyo. Ako. Dia. Ikaw na tayo. Facts 3 facts about Dia. Suda kaya. Wow! Lisod! Walay pili na. Walay pili. Huwag pagkaon. Oh, gusto lang mong kaon. Ako po. Dili madalaglaag. Tapulan. Next. Ay. Ninalaw na vulgar. Unsa? Ibulgar! Panalag sa rumay. So, nagsara niya Wala ko kaligo. yung ko karon. Nakayap ko ko ka. Okay, ako na po. First fact ni Dea is, kuan. Kabuhiunon ni siya. Dali ni siya kabuhion. Like, kung di na ni siya makakaon ganit, taro, kabuhiunon ni siya. Mo na may pili sa kao. Kaon yun dan. Taman. Second is, kuan. Ano sa dar? Volleyball player di siya sa USPF and I'm so proud of it. Yeah! Go, Dia! Go friend! Go friend! Third is, kuan, sa puton, igsaton, kaliwat na nila. So, mo to siya. And last, ikaw. Go na po. Okay, ikaw na dahil. Facts. Fox. Or galis na dahil. Kuan ka ng
di siya kabalo masuko. Masuko mo, Masuko siya managan. Masuko siya pero mura nagwala. Wala ko na suko. Oh, dayon. Ayun. Kanunay ko makakaon sa ila. Ako may maka may advantage kanunay. Wala, nakalimot ko. Kalunay, Ay, makalibre. nakoy time. Nakoy kuan. Nakoy additional ni Dia. Sukad-sukad, daw pa niya siya kalibre na. As in! Kami ra kanunay mong libre. Ulos-ulos rami, hindi siya wag-yun. Niyog, unsa naman? Kita mo na siya. Sige, go. Last gabi ako. Oo. Sige. Kuan ka ng single. Nangita ko yun. Wala oy. No, hindi tawo. Wait. Okay, so na si Vian. Yes, anak ni Chichay. So, ako na. 3 facts about Thea. Ano mo buhat doon? Indutong ko na ako. Okay. First fact. Nakulbuan. Nakulbuan. Ay, wala ito Okay. ganay. Wala ito ganay. First fact is, kung masuko ni siya, dili ka tag doon. Like, matingalan na mo kag, hala na, unsa to siya? Inain na gito. As in, hindi siya managat. Like, kiper, ilabot ni mo. Ano siya nga point. Second is, nawong og kaon. Silang duha, actually. As in, kani sila kabalo mo, ano kabalo? Nabulgar yun. Muato ra ni sila sa Muato ra ni sila sa balay ug mukaon. After mukaon, Okay, mo. Bye-bye. Balay. mulakaw na lang sila. Like dili after ng 30 minutes, mabusog na gid sila. Mulakaw na. So sa mga friends nila ni Thea, kung ganahan mo makibanding nila, ayaw sa sila pakadadayon. Chill sa kay na pagbusog mulakaw. Ayaw sa gini pabusuga kay katukaon gyud nga ni gamon. Mga baboy me. And last is kuan. Kuan. The last thing. Kanunay siya i-ghost. Murya. Kung di i-ghost, ipagpalit. Manggaws be ugo. Pero kasagaran siya i-ghost. So, kani siya, amo ni siyang ibaligya. Worth ni siya og 5 million. Apang na lang. Tagin na ako gapang. Wala ni siya ikuan, di ay ka-date sa Valentine. So, Basin ka na nung maapas. wow! No! Related. Ako din siyang i-post og Feb 14. So, wala ni siya i-date karon. So, pwede pa mo apas. Avail na. Para nang gabi. So, just contact Sir Nine. Just PM. Ay, just comment down below. Comment down below. Mine right, mine yellow. Mine yellow. Yellow to na yellow friend. Ay, gaga. Sige, dagang yellow. Ako rin ako. Okay, then natay twist since niabot si Bian, mo story account about na ako, about ni Ate Thea, about ni Dia. First, ni Nanang Dia. Unsa mo ikastorya ni Nanang Dia? Unsa mo ikastorya ni Nanang Dia? Ngayon, nangot mo ko. Kane. Ako. Unsa wala siya? Katong nangangantag ice cream. Igor siya yung kaon. Dahil lakaw dayon silang duwa. Igor nagyatagan og pang Valentine's ni Mami Joy. Na, di mabutbog ng bata. And then, no edit vlog. Di na ako ni Onay. Kasamok-samok na ako. Babaw sa TV. Nakaura. Sulod. Nakoy princess. Ay, tawag dito. Nakadaog ko ga sa Dumagiti, guys. Okay, next. Ako yung last. About ni Ate Thea ni mo. Say the story about ni Ate Thea. Taro nga, be. Dili na about na kung sa kaon. Kaya imo naman sa libo madwa. Lahi na Kasi siya. na about. Apple. Kung sa man. Nang. Kung sa may kastorya niya. Kayo. Kung sa day. Kung sa day. Maro kasi diya, pante lang mo ako ni ka man. Wala dyan. Balon ako.
Unsa man biyan? Yaga-yaga kayo. Okay, what is the bullet time? Why uyab? Wow, why uyab? Oy, okay ra. Uyab kira. Kapoy. Wala choice ba? Okay ra. Ay, okay ra. Okay, about na ko biyan. Tarunga ha. Tarunga gyud. Diba? Alot ako mo. Don't get ready. Na, do. Unsa? Naso ko si Banyo. Siya kaangay. Tumili na din natin noon. Tinuod bang doon? Unsa biyan? Unsa yung mga biyan? Unsa yung istorya sa biyan? Unsa yung istorya? Ayaw to. Ayaw sa tema. Unsa yung istorya? Yan, abot ni mo. Yan. Istorya? Yeah, ladies and gentlemen. This is the one of the beautiful Mommy Joy girl. Ang abot ni mo kay ganahan ka maggama og baby sa November. Magama ako mga bata. Gapakalag-alag din. Gapakalag-alag din. Okay, okay. Kanang imo anak. Kato man to katitiya man to. Unsa man ako. Ikastorya ni mo about na ako. Unsa man yung istorya ni mo? Abot ni mo? Kato. Tatawa ko. Baka ko. Okay. Okay. Dili na ito dugayo. Then, baka. Ano man? You should, yeah. Ang iso. Oh my God. You're so beautiful and kind and I don't know. Hala na si Mama Che. Bata ako. Dedicator dahil. Dedicator lang. So, mo to siya mga langga. Yes, muna ako mga girlfriends. Like, mga manghod na ako from other parents. Yo. Yes, so, Yo. kung asa ng isa na nanduha, samot nagkaon. Hindi pwede. Di pwede Sabot mag- taga ba? Maggama siya, baby. Kani siya. Skwela man mig Cebu ni Dia. So, siya na pumatok Cebu. Siya yung adjust. Mo-adjust ko. Travel. Mga ko mang libre. Yeah, siya pag yung libre. Ako pa mo plate, ako pa mo libre kaon. Kaya ako man kanunay yung mga libre ani. Ikaw na pa yung mga libre na ako. So, ang inyong atngan mga langga is kung kano sa mang libre si Tia. Yes, inyo nang atngan kay amo dyan ang i-vlog. Okay, first time in history. So, again, by the way, ang among milk tea is from Ethan's Milk Tea Shop. So, Bye now. Wow! Gone! Bye now. It's Regular na to! And that's like promo tomorrow. Oo, sa man to? 11 to 5 p.m. Nasa lang promo karon. Okay, November. Dili, uma pa. 14 Pwede mo na kayo upload. Oh, magalis pa, Messi. Nasa live promo karon from 11 a.m. to 5 p.m. Ang regular is Plus, pad mo tayo kuhara. 140. Ako nag-hold No, ang large. milk. ang regular 140 and kuha na siya, duha na kabuok and ang large is 170, duha na po siya kabuok. So perfect na sa mga pag-date nila. Kasi Kamay o yan. Char, di ba nagtipid-tipid? Tibig. So, amo to siya mga langga and I hope you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. So, Bye mga langga. Pamain na mo ha. Mama in yellow, comment It's a down below. prank. Comment down And and dili na subscribe. Subscribe and share. Yes, don't forget to subscribe, like, and share. So, And comment down below. see you again to our next vlog. God bless and peace. Bye. Everyone. Ciao! Ciao.